Dali ng Diyos ning matahom na usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaning tanan akong manghinumang igsoon sa Ginoo. Ano no usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios? Ang magoli ug ano na sab kita mga kaigsuonan ko sa Ginoo aron padayon sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Madiin atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan. Ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an maigsoon kini ang aton usab nga mabasa dinhi sulat ni Apostol Pablo sa Roma sa kapitulo 14 versikulo 5 paingon sa 9. Ato kining uluhan maigsoon kita mga iya sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Ako magbasahon maigsoon Roma 14 versikulo 5 paingon sa 9. Ang usa ka tawo nag-iilag usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw, samtang ang laing tawo nagaila sa tanang mga adlaw ingon nga managsamara. Kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit nga pagkadani diya sa iyang kaugalingong nahuna. Ang nagabantay sa adlaw, nagabantay niini sa pagpasidungog sa Ginoo. Og siya usab nga nagakaon sa pagpasidungog sa Ginoo. Sanglit nagapasalamat man siya sa Dios. Og siya nga wala magkaon sa pasidungog sa Ginoo og nagpasalamat sa Dios. Wala usa kanato nga nagmabuhi alang sa iyang kaugalingon ug wala usa kanato nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Ug sa ingon niya na mabuhi kita o mamatay iya kita sa Ginoo. Kay alang niining maong tuyo si Kristo namatay ug nabuhi pag-usab aron mahimo siyang Ginoo sa mga patay o sa mga buhi. Praise God. Dalagon ng Diyos maigsoon siya mga pulong. Dini maigsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Roma. Siya maigsoon hisgot mahitungod maigsoon kung unsa ang atong kahimtang kitang mga katawhan o kanato nga mga katawhan sa Dios, kanato nga mga Kristohanon, kita nga iyang mga pinili ug mga linuwas, kita nga mao ang iyang iglesia, kinahanglan atong masabtan maigsoon kung unsa gayud ang ato nga kahimtang diha sa atong pagtuo sa Ginoo sa pagkakaron sa atong sa kinabuhi. Ako basahon pagbalik maigsoon Roma 14 versikulo 5. Ang usa ka tawo nag-ilag usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw, samtang ang laing tawo nagaila sa tanang mga adlaw ingon nga managsamara. Kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit nga pagkadani diya siyang kaugalingong nahuna. Praise God. Matupad dinhi maigsoon, ang usa ka tawo nag-ilag usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw, samtang ang laing tawo nagaila sa tanang mga adlaw ingon nga managsamara. So, mao kini maigsoon. Matupa tag sa ka tawo adunay tawo nga matupa siya maigsoon nag-ila siya maigsoon sa usa ka adlaw nga matupa ingon nga labi pang maayo kaysa ubang mga adlaw. So, adunay mga tawo maigsoon nga alang kanila ang adlaw maigsoon ba pa mahal, no? Kaayo kanila maigsoon. Sama sa niining niagi diin gi sa ulog maigsoon sa kalibutan labaw na sa mga paganismo ang ilang mahal nga adlaw kuno, no? Ang ilang Semana Santa diin niining mga panahona daghan maigsoon mga tawo nga
obserbar maigsoon nining maong panahon ug nga ila kining giunahuna nga maayo nga panahon o balaan nga mga adlaw, no, alang sa pipila nga mga tawo. Matupad dinhi maigsoon ang usa ka tawo nagilag usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. So kini maigsoon sa kining Semana Santa sa pipila ka mga tawo maigsoon ila kini nga ginaisip nga maayong panahon diin nga sila maigsoon makahimo sa ilang mga ang uban doon na sila mga panaad unsa ba ka ang ilang gihuptan, ang uban adunay mga gihuptan nga mga gahom-gahom, no, ug sa niini nga panahon na maigsoon mao kini maigsoon nga ila kana nga obserbar nga panahon tungod kay sa ilang unahuna maigsoon ang ilang ginahuptan nga mga gahom kinahanglan nga ilang susihon nga kini magpadayon pa nga motugo, no, o nga magamit nila maigsoon sa padayon sa paghupot nila ni anang mao nga mga giisip nila nga gahom nga naa kanila. Og sa mga pipila usab nga nagpatawag nga mga Kristiyanos maigsoon nga diin usab niining panahona sa Semana Santa sila magahimo maigsoon sa ilang mga panaad, mga pagsakripisyo maigsoon kana ba nga panata no unsa ba ang ilang mga pagabuhaton aron nga sa ilang kaugalingon ilang gihunahuna maigsoon nga makahimo sila og buhat sa pagpasidungog sa Ginoo pinaagi sa ilang buhat sa pagsakripisyo sa ilang mga panaad, no, mao kana maigsoon ang pipila. So ug kauban kana maigsoon sa mga gibuhat sa mga tawo nga adunay pipila nga nagaobserbar maigsoon sa mato palagi nga sa usa ka adlaw nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw sama sa uban nga mga Kristiyanos o uban nga mga Kristohanon nga alang kanila maigsoon ang adunay adlaw nga pinaka maayo, no, adunay adlaw nga alang kanila maigsoon kini balaan sama niining nag-obserbar maigsoon sa Sabado nga mao'y adlaw nga igpapahulay, no, alang kanila maigsoon kini ang obserbar maigsoon sa Sabat. Ang Sabado maigsoon mao'y pinakamaayo nga adlaw alang kanila o balaan nga adlaw nga diin sila ilang ginahuna nga nianang adlaw kinahanglan gyud sila nga mosimba sa Dios. So ang uban usab maigsoon dili usab Sabado kundi Domingo usab alang kanila maigsoon kay alang kanila usab ang pagsimba sa Ginoo kinahanglan pagahimuon sa naunang adlaw sa semana kay mao man kana ang mabasa usab nato nga ang una nga mga tinun-an kauban sa mga apostoles adunay ilang mga panagtigom nga ginahimo sa naunang adlaw sa semana. So ug nga mousab kana maigsoon ang obserbahan sa pipila ka mga Kristohanon nga kinahanglan gyud ang adlaw nga Domingo nga diha mosimba sa Ginoo. So mao kana maigsoon ang adunay mga tawo nga mato palagi nagaila sa
usa ka adlaw nga labi pang maayo kaysa ubang mga adlaw. Ug padayon maigsoon, samtang ang laing tawo nagaila sa tanang mga adlaw ingon nga managsama ra. So aduna say mga tawo maigsoon nga mato pa ang ilang pag-ila maigsoon sa tanang mga adlaw pareho ra maigsoon, managsama ra. So pananglitan maigsoon, adunay mga tawo maigsoon nga sa ilang pagtuo, sa ilang pag alagad di sa Ginoo, ilang giisip nga sa tanang adlaw masimba ang Dios maigsoon sa matag usa, no? Dili ingon nga ayha ra nato masimba ang Ginoo nga sa adlaw nga Sabado, sa nag obserbar sa Sabat, o sa adlaw nga Domingo, sa nag-obserbar o sa maigsoon sa adlaw nga Domingo, no? Impanyamato pa din ni maigsoon, adunay mga tawo usab nga nagaila sa tanang mga adlaw ingon nga managsama ra. So mao kini maigsoon ang usa-usab nga gikinahanglan nga atong masabtan nga asa kita maigsoon niining duha ka matang sa mga tawo, no? Anya ba kita niining nagaila sa usa ka adlaw nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw? O anya ba kita niining ikaduha nga laing tawo nga nagaila sa tanang adlaw ingon nga managsama ra? Alang kanako maigsoon, labing maayo maigsoon dinhi kita maigsoon sa tawo nga nagaila sa tanang adlaw ingon nga managsama ra, no? Kay kung muila kita maigsoon og usa ra ka adlaw nga mao'y labing maayo, usa ka adlaw ra ang balaan, so mo na maigsoon ang atong makita maigsoon sa mga hipokrito, no? Hipokrita, no, nga makita lamang nato sa adlaw nga Domingo, ayan na sila maigsoon, nakita nato maigsoon nga dagway Kristiyanos, dagway Kristohanon. Ini ka Domingo magdala sa Biblia, moadto sa simbahan, mag-ilis og husto nga sinina, apan sa adlaw nga semana wala na maigsoon. Ay ara nimo makita og adlaw nga Domingo, adlaw nga Sabado nga maayo kayo ang postura, maayo kayo ang pamayhon, daw ba balaan nga tao, balaan nga babay. Kaya ang mga babay inig mosimba sila gawa sa uban maigsoon nga gapabadlong gyud nga bisag gasimba maigsoon nga karsonis, no? Mo sa ni ato sa maigsoon saway, no? Kay maayo pa man ang uban maigsoon nga usahay ginasaway sa uban tungod kay mato pa nila dili born again, apan gasimba husto man ang postura maigsoon. Ang babae nakabistida, ang mga lalaki maigsoon naka long sleeve, no? Nakabarong. Apan kini ang nagpatawag og mga usahay maigsoon, unsa ba, born again, nagpatawag maigsoon og mga Pentecostal, ang uban hinuon maigsoon gasimba nangarsonis, no? Ang uban gani kulang na lang maigsoon mag shirt, no, mosimba. So unsa kana maigsoon nga pag-ila sa tao? Nakaila kaha maigsoon kanang mao nga mga nagpatawag nga mga Kristohanon nga maayo kana nga adlaw, balaan kana nga adlaw maigsoon ang pagsimba. Kay kung ila pang giila maigsoon ang adlaw nga Domingo, adlaw nga Sabado nga balaan unta sila maigsoon tan-awon. Dili man gani nila maigsoon mabalaan ang ilang kaugalingon sa adlaw lang nga Domingo
Ang mga babae, mga sunis mga sa adlaw nga Domingo, unsa pa ka maigsuon sa adlaw nga semana? No? Ipanya di nimo maigsuon kumpara ba? Ato pa din ni maigsuon samtang ang laing tao nag-ila sa tanang adlaw ingon nga nagsawara. So kinahanglan maigsuon ang matag usa kung tinuod man kita maigsuon nga Kristohanon, tinuod man kita nga born again, tinuod man kita nga natawo pag-usab, tinuod man kita nga anak sa Dios, kinahanglan nga ang atong pag-ila maigsuon sa tanang adlaw managsamara. Ato pa ingon sa Ginoo nga kinahanglan kamo mga balaan sanglat ako balaan man ug managbalaan kamo sa tanan ninyo nga paggawi. So sa tanan nato maigsuon nga gawi, tanan nato nga buhaton, sa tanan nato nga paglakaw sa atong pinulungan, sa atong pag istorya, kinahanglan nga makita maigsuon nga anaa sa kaligdong, anaa sa pagkabalaan ang atong ginistihan, no? Dili masaway, no? Dili kay maghubo-hubo kita maigsuon, dili kay sulob kita maigsuon og bisti nga hilas, no? Ang mga ginikanan pasagdan nila maigsuon ang ilang mga anak nga magbisti maigsuon og mga siksi, no? Unya kita ra gyapon ang tudlo sa atong mga anak maigsuon nga sila maigsuon ugma sa ilang pagdako kinabuhi sila maigsuon nga anaa sa kalaway, no? Kay wala man nato badlo nga maigsuon sa bata pa sila maigsuon nga magsulob sila ni anang mga bisti nga malaway. Usaon man sa ligi pagtudlo sa mga ginikanan nga adun na may mga ginikanan, dunay mga mama nga sila usab maigsuon bisan gani tigulang na magsulob gyapon maigsuon sa siksi nga mga sinina, no? Unsa ba kana maigsuon nga dagway maigsuon sa matupa mo ba kana ang Kristohanon? Mo ba kana ang mga katawhan nga nagpatawag maigsuon nga mga anak sa Dios? So kinahanglan maigsuon matupad dinhi samtang ang laing tao nag-ila sa tanang adlaw ingon mo nagsamara. Kinahanglan maigsuon nga ang matag usa kanato aduna untay pag kahibalo maigsuon nga kita nga mga katawhan sa Dios, mga anak sa Dios, kitang mga Kristohanon, bag-o na kitang ginuhat. Aduna bay bag-o maigsuon nga daan. Kung sa una maigsuon, mao kana ang atong gawi, mao kana ang atong binistihan, mao kana ang atong sinultihan, mao kana ang atong taras, mao kana ang atong kiniiya, unsa nga mga daotan nga kiniiya, daotan nga taras, daotan nga paggawi, wala na katumaigsuon. Matod pa sa 2 Corintios 5:17, basta kon ang tao anak ka Kristo siya bag-o nang binuhat, ang daang mga butang nagapangagina tanawang bag-ong butang nahiyabot na. So kinahanglan nga katong daan nga mga buhat sama sa mga bisyo, mga buhat nga salawayon sama sa mga bisti nga salawayon, dili maayo tan-awon, kinahanglan nga biyaan na kato maigsuon. Kay bag-o na kita maigsuon, born again naman ka ta. Sabay born again ra atong simbahan, pero kita wa man day mo born again. Delikado maigsuon og dili born again, basig ma-burn again na noon, no? Imbes nga mataw pag-usab, nasunog na hinuon pag-usab. So muna maigsuon ang usa-usab, no? Kinahanglan nga atong masabtan maigsuon kung unsa maigsuon ang atong kahimtang diya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Matupad kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit kapag pagkadani diha sa iyang kaugalingong hunahuna. So kinahanglan aduna kitay matupahingpit nga pagka dani maigsuon sa atong mga hunahuna. So kinahanglan nga aduna kitay bug-os mga igsuon kanang kana bang husto nga pagkahibalo kung unsa kita maigsuon sa atong kaugalingon.
diya sa atong hunahuna. Kung unsa na kita, no? Unsa ba ka maigsuon sa atong pagtuo, no? Unsa ba ang atong pagtuo maigsuon? Diya sa Ginoo. Diya sa atong Dios, diya sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan nga kung unsa ang atong Ginoo, unsa ang atong Ginoong Kristo, paningkamutan nato maigsuon. Pinaagi siyang tabang sa atong mga pag-ampo. Paningkamutan nato nga ato siyang sunod, no? Ato siyang awaton maigsuon. Ato pa ingon sa atong Ginoo, magmahingpit kamo, sanglit ako hingpit man, no? Panakinahanglan nga ingon nga ang atong Ginoo balaan, ang atong Ginoong Kristo balaan man siya, kinahanglan nga kita magmabalaan usab maigsuon. Sa hinahinay paningkamutan nato maigsuon, dili kay magpasaway hinuon kita maigsuon. Unya magpatawag gyapon kita nga Kristohanon, pero ang atong kinabuhi wala magsunod kang Kristo. Kung nahibalo kita maigsuon unsa ang kahulugan sa Kristohanon, unsa ang kahulugan sa Christian? Ang Christian maigsuon like Christ, no? Disciple of Christ. Sama kang Kristo, sumusunod kang Kristo. Ano na ba'y sama kang Kristo nga sa lawayon? Ano na ba'y sama kang Kristo nga badlungon, bisyoso? So, wala maigsuon. Palayon ta maigsuon. Ang nagabantay og adlaw, nagabantay niini sa pagpasidungog sa Ginoo. Hallelujah. So, sa dihang mato pa maigsuon, ang usa ka tawo magabantay sa adlaw aron siya maigsuon makapasidungog sa Ginoo. So sa tanang adlaw sa atong kinabuhi maigsuon, kinahanglan nga kita magpasidungog sa Ginoo. Sa matag kabuntagon, pasalamatan nato ang Dios maigsuon, ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan sa lain usab nga adlaw nga gihatag niya kanato. Og unsa man ang atong pagabuhaton, kinahanglan nga padayon kita magalakaw diha sa pagkamatarong, pagkadiyos pagkabalaan. Sa matag adlaw, dili lamang kay matag Domingo, dili lamang kay matag Sabado, aya ra kita maigsuon mabutan, aya kita magbalaan. So adlaw nga semana, pwede na ta magbagdoy, pwede na ta magbisyo, pwede na ta manugal, pwede na ta unsa ba maigsuon maghubog-hubog, pwede na ta maigsuon unsa ba kanang dito sa mga diskuhan. Unya pagka Domingo, ay dayon ta maigsuon mosimba, no? Ay dayon ta magpakita na sad ta nga balaan kita, Kristohanon kita. So dili na maigsuon ang kabubuton si Ginoo. Ato pa ang nagabantay og adlaw, nagabantay niini sa pagpasilungog si Ginoo. Ug siya usab nga nagakaon sa pagpasilungog sa Ginoo. Sanglit nagkapasalamat man siya sa Dios. Ug siya nga wala magkaon sa pagpasilungog sa Ginoo, og pasalamat sa Dios. Tumato pa maigsuon, siya nga nagakaon sa pagpasilungog sa Ginoo, sanglit nagkapasalamat man siya sa Dios. Bisan kita maigsuon, magakaon maigsuon, sa diya nga nagapasalamat kita, diya kita maigsuon nagapasilungog sa Ginoo. Ug mato pa siya usab nga wala magkaon na wala magapasilungog sa Ginoo o wala magapasalamat, mao kana maigsuon ang kalainan, no? Mo lamang nga ang matag usa ato pa maigsuon, magauna-huna kita maigsuon nga kita maigsuon kanunay gyud magpasidungog sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi sa tanang panahon, tanang adlaw. Dili lamang maigsuon sa kadlaw aya kita makapasidungog sa Ginoo, dili lamang kay sa kadlaw aya kita makapasalamat. Ang uban gani maigsuon aya ra makapasalamat kung ilang birthday. Aya ra makapasalamat maigsuon kung daghan sila kwarta, no? Na ilang madawat nga grasya sa Ginoo. Magpasalamat din sila. So
daghan ang ilang buhaton pagpasalamat. Thanksgiving party, no, maghimo sila mga party, pagpasalamat kay nakabalay sila, kahimo sila, nakakuha sila og kapalit sila sakyanan, unsa ba ka maigsoon, nakapasar sila maigsoon sa ilang bar exam, no, unsa ba ka maigsoon, sila nakapaso maigsoon, nakagraduar maigsoon sa ilang pag-eskwela. So diha ra sila makapasalamat maigsoon sa Ginoo. Ay sila mahinumdom maigsoon nga magpasalamat sa Ginoo kay nakalampos kita, no, pagkahuman wala na maigsoon. So didto na sad magpasalamat sa pipila ka mga tuig kung unsa na sad ang ilang dawat nga grasya sa Ginoo. Ang pagpasalamat maigsoon, pagpasidungog sa Ginoo, kinahanglan atong pagabuhaton maigsoon sa tanang adlaw, sa tanang panahon, tanang higayon maigsoon, tanang oras, tanang gutlo maigsoon sa atong kinabuhi. Kinahanglan na kita magpasalamat sa Dios. Kay walay butang nga dili gikan sa Dios maigsoon nga atong madawat. Walay ato, no, bisan ang atong kaugalingon, ang atong kinabuhi maigsoon, ang atong gininhawa, ang tubig, ang atong pagkaon. So kanang tanan ang atong kusog maigsoon, iyan sa Dios maigsoon. Gihatag na sa Ginoo kanato. Busa nga pasalamatan nato ang Dios maigsoon. Dili ingon nga kay dili ka Kristohanon, di ka na magpasalamat, kay barumbado ka, nga tungod kay sapian ka maigsoon, milyonaryo ka, di ka na magpasalamat. Unsa ba ka maigsoon ang imong posisyon maigsoon diya sa katilingban. Kung mayor ka maigsoon, dili ka na magpasalamat sa Ginoo. Kung presidente ka, di ka na magpasalamat. Unsa ba kung naa ka sa posisyon ka maigsoon sa gobyerno, sa armado nga kusog, kung sundalo ka o pulis ka, kung sa man ang imong rangko, dili ka na magpasalamat sa Ginoo. Kay general ka, no, colonel ka, unsa ba ang imong posisyon, wala maigsoon. Kitang tanan kinahanglan magpasidungog sa Ginoo. Walay labaw kanato maigsoon. Ang ato orang posisyon usahay, ang atong titulo dinhi sa kalibutan mauray nakahimo kanato nga lahi sa uban, no, unsa ang atong mga nahuptan nga mga titulo, unsa ang atong mga posisyon diya sa katilingban o sa unsa man sa pribado ba kaha maigsoon, unsa ang atong nahuptan nga mga katungdanan, mula man kana nahimo kanatong lahi sa ubang mga tao. Apan kitang tao tanan kita maigsoon hinimo sa Dios. Kitang tao kita tanan adunay gininhawa, usara ka gininhawa nga gikan sa Dios ang gipahulam kanatong tanan. Busa kitang tanan kinahanglan magpasidungog sa Ginoo. Magpasalamat sa Ginoo sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Dili kay unsa na imong posisyon, presidente ka na sa nasod, di ka na magpasalamat, mayor ka na, gobernador ka na, senador ka na, unsa ba ka, congressman, gobernador ka na maigsoon, colonel ka na, general ka na, unsa ba, captain, unsa imong ranggo maigsoon diya sa gobyerno, o asa ka ba nga sa grupo, unsa ang imong posisyon, manager ka ba maigsoon, general manager, o unsa ba ang imong na huptan nga titulo, no, usa ra maigsoon ang atong amahan nga langitnon, usara ang Ginoo, usara ka Dios ang nagbuhat kanato. Usa kitang tanan maigsoon gisugo sa Dios sa pagpasidungog kaniya, pagpasalamat kaniya maigsoon. Kay sama ra ta maigsoon, kitang tanan mamatay, no, pareha ra ta ginhawa maigsoon, usara ka gininhawa, pareha ra ta usara ka espiritu. Kung kuhaon sa Dios ang atong gininhawa, kuhaon sa Dios ang atong espiritu, mamatay kita. So walay kalainan maigsoon sa atong posisyon, unsa ang atong titulo nga nahuptan,
walay kalainan sa dato ug sa pobre, no? Kung bisan pag bilyonaryo ka maigsoon, milyonaryo ka, mamatay kitang tanan maigsoon, pareha ra ta usara atong gininhawa, no? Pagkuhaon sa Ginoo, daghan bilyonaryo, milyonaryo maigsoon. Daghan mga inila, mga artista, mga inila, mga dagko posisyon ng mga tao, namatay man gihapon sila maigsoon. Wala nakapugong ang ilang kwarta kanila maigsoon. Wala nakapugong ang ilang posisyon, ang ilang titulo kung unsa man sila maigsoon kay nila, no? Mga unsa sila ka banggiitan maigsoon, unsa sila ka maayo, unsa sila ka makinadmanon, o bisan pagkaong mga scientist sila maigsoon, namatay maigsoon. Mamatay gyud ang tawo maigsoon. Kaya ang tawo gibutan nga mamatay sa mga kausa ug tapos na amo ang panghukom. Kitang tanan hukman sa Dios maigsoon, dili kay ang hukman ang mga pobre ra, no? Dili kay paghukom ugma maigsoon ang impierno sa Ginoo katurang mga pobre, katurang mga walay kwarta. Bisan unsa ka kakwartahan maigsoon, impierno ka gihapon maigsoon kung wala ka magtuo sa Ginoo. Dili ingon nga ang hukman sa Dios ilain niya maigsoon ng mga general, ilain niya maigsoon ng mga ultimo. Ilain niya ang mga presidente, mga mayor, mga gobernador. Iyang ipalabi maigsoon, dili na lang niya hukman, no? Wala maigsoon, walay kwenta ang atong posisyon, ang atong titulo maigsoon sa atubangan sa Dios. Ang kwenta maigsoon nga kinahanglan mahimo kitang anak sa Dios. Ang gikinahanglan kinahanglan kitang tanan motuo sa Dios, moalagad kaniya maigsoon. Kay siya ang tag-iya sa atong kahatag sa kakinabuhi. Siya ang tag-iya sa tanang butang anaa kanato. Ayaw ipang hinambog igsoon higala kon anaa kay daghang sakyanan, do na kay dakong balay, daghan kag yuta, ilado ka, unsa imong posisyon, unsa ka kasikat. So wala na maigsoon, wala na ikwenta sa atubangan sa Dios. Ang gikwenta sa Dios kung ikaw nangalagad ba kaniya o nagtuo ba kaniya. Pag abot ugma sa hukom maigsoon, walay ilado maigsoon, walay politiko, walay general dito maigsoon sa hukmanan sa Dios. Walay ultimo maigsoon. Ang tanan dito maigsoon mo atubang sa Dios, hukman sa Dios. Tanan kita maigsoon ultimo sa iyang atubangan. Siya lamang ang Diyos, siya lamang ang Ginoo sa mga Ginoo, Diyos sa mga Diyos. Siya lamang ang maghuhukom sa tanang mga tao. Kay kitang tanan mga tao, gihimo kita niya nga managsama ra maigsoon. Hallelujah. Dinhi ra maigsoon sa kalibutan ang nagkalain-lain ang atong nabatunan na posisyon, nabatunan naabot unsa man ang atong kahimtang, dato ka man o pobre o edukado ka man o walay grado o ignorante, no? Bisan unsa ka ignorante apan aduna kay Dios maigsoon, ikaw hukman sa Dios pinaagi sa imong pag-ila kaniya. Apan bisan unsa ka usab ka edukado, unsa ka maalam, bisan pag scientist ka pa, o unsa ka ba ka milyonaryo, wala na ikwenta maigsoon sa tubangan sa Dios ugma sa iyang paghukom. Dili ka pangutan-on nga ignon ka nga Don Juan, Don Pedro, dili ka hukman kay kortahan ka. Dili ka ignon sa Ginoong sir, kay general ka, kernel ka, no? Dili ka ignon nga mahal na presidente, vice presidente, o senador, gobernador, congressman, mayor, no? Vice mayor, unsa ba maigsoon ang imong posisyon? Kapitan ka man, sa ba kagawad ka, unsa ba diya sa imong posisyon sa katilingban karon? So manager ka ba? So dili ka ignon sa Dios maigsoon nga sir, manager. Dili ka hukman kay manager ka, no?
Pareha ka ra maigsoon, hukman ka kauban, kung ikaw manager, kauban ra mo sa imong janitor, no? Basta nga ang tao maigsoon wala gid tay ikapasigarbo sa atong kaugalingon. Bersikulo 7 padayon ta maigsoon. Roma 14 bersikulo 7, wala usa kanato nga mabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay usa kanato nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. So diri maigsoon mato pa walay usa ka tawo nga mato pa nabuhi lang sa iyang kaugalingon. So walay usa maigsoon, wala ningon nga walay gahom ang tawo nga mingon nga kinahanglan mabuhi ko, no? Kinahanglan mamatay ko, no? Kanya dinhi ra maigsoon adunay mga tawo nga dali lamang nila maigsoon hunosan ang ilang kinabuhi. Ang uban usab dali-dali lang nga mopatay sa ilang isig ka tawo, mopatay sa laing tawo tungod sa ilang posisyon, tungod sa ilang gahom, tungod kay kwartahan sila maigsoon, dali lamang sila mopatay apan wala sila nahibalo maigsoon nga ang ilang gipatay maigsoon sama ra gyapon kanila og kinabuhi nga ang Dios moitag-iya niini. Sila usab maigsoon mamatay. Kung ikaw maigsoon makapatay matod pa sa pulong sa Ginoo nga unsay pagabuhaton sa tawo, mo usay pagabuhaton kaniya. Unsay igapugas sa tawo mo usab iyang maani. So kung ikaw karon sige pamatay bisan pag walay nahibalo maigsoon nga ikaw kriminal, mamatay ka gihapon maigsoon. Baslan ka ra gyapon sa Ginoo. Mobalik ra gyapon kanimo ang imong gihimo. Madugay sa madali. Kay unsay atong ipugas matod pa sa Ginoo mo'y atong anihon. Alagman og sige ka lag pugas, dili ka moani, no? Kung sige kag pugas og dautan, sige kag pugas og krimen. Ang mao nga imong gihimo nga krimen mouli ra gyapon kanimo. Imo ra gyapon na nga anihon. Madugay sa madali. Basta nga paabuta lang ang imong trabaho. Kay ang tanan nato nga trabaho maigsoon dunay resulta. Dunay abot, no? Kung ang imong buhat binuang gyapon ang imong maabot. Tinunto, bisan pag imo nang isikreto igsoon, isikreto higala. Itago-tago nimo walay nahibalo bisan pa kay imong asawa wala nahibalo. Pinakasuob nimong higala wala nahibalo si imong gihimo nga krimen, gihimo nimo nga daotan. Ang Dios nahibalo higala. Ug ang Dios mohukom kanimo ugma. Bisan man ka dili ka kahukman dinhi, dili ka mapriso sa imong salaod nga gihimo, sa imong krimen nga gihimo, walay nakakita kanimo sa imong binuang, sa unsa man ang imong buhat nga korupsyon, no? Wala gyud nahibalo, hinlo kaayo nga pagkabuhat. Walay nasayod kay kung dunay nasayod patyon pa ka nimo maigsoon aron nga matago gyud ang mao nga buhat apan ang Ginoo ana sa langit higala. Nakita ka ang tanan wala pa nimo gihimo ang mao nga buhat, wala pa nimo gihimo ang mao nga krimen, nahibaloan na si Ginoo ang imong pagabuhaton. O wala pa ikaw nahibalo kung unsa ang resulta, nahibalo na ang Ginoo unsa ang ihukom kanimo. Mato pa walay usa ka kanato nga mabuhi alang siyang kaugalingon ug walay usa kanato nga mamatay alang siyang kaugalingon. So mo ni migsoon, dili kita tagya sa atong kaugalingon kinabuhi. Wala kita nabuhi kay kita lang. Wala kita nabuhi kay gipanganak kita sa atong inahan, doon na kita amahan nga nigula lang kita din sa kalibutan. Ang Ginoo maigsoon may naghatag kanatong kinabuhi. Kay bisan pa og ianak kita maigsoon, kung dili tatagaan og ginanhawa sa Dios, bisan pagkapila kita maigsoon panganak sa atong inahan. O asa baka kinsa baka ang musamkon maigsoon, musabak sa usa ka bata. Apan kung dili tagaan og ginanhawa sa Ginoo, wala ginay ginanhawa, wala ginay kinabuhi, no? Kay ang atong ginanhawa gikan sa Dios lamang maigsoon, kitang tanan. Basta ang atong kinabuhi
anaa ra gyud may igsoon sa Dios. Siya ang nagkupot, siya ang naghatag niini kanato. O kung mamatay kita may igsoon, kita usab nahibalo ang Dios. Siya ang nagtugot may igsoon nga mamatay kita, no? Bersikulo 8, kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo. O kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. So mo kini may igsoon ang pinaka maayo. Kung kita nabuhi madto pa samtang buhi pa kita may igsoon dinhi sa kalibutan, kinahanglan ng atong kinabuhi may igsoon iya sa Ginoo. Anaa kita sa Ginoo may igsoon. Anaa kita sa pagpangalagad kaniya. O kung kita mamatay usab, kay kung mamatay na kita may igsoon o mamatay man kita, daghan ang paagi nga kita mamatay, dili kita patyon may igsoon, mamatay kita sa sakit, mamatay kita sa aksidente, mamatay kita sa katigulang o unsa ba may igsoon nga paagi. Mao lamang nga kung anaa kita sa Ginoo may igsoon, mamatay kita nga anaa kita sa Ginoo, nagatuo og nagapangalagad kaniya. Mao kana ang importante may igsoon. Anaa kita sa atong pagtuo. Anaa kita sa pagbarog diya sa atong pagsalig sa atong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo. Mamatay kita alang sa Ginoo ug sa ingon niya na mabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Mo kini may igsoon ang atong punto sa atong pagtulunan nga kita mga iya sa Dios, no? Kita mga iya sa Ginoo. Kitang tanan may igsoon, kitang tanan katawhan. Bisan pa may igsoon ang dili maluwas, bisan pa ang mga tawo nga maimperno, sila may igsoon iya gyapon sa Dios. Kay ang Dios may igsoon mao'y himo kanila may igsoon, naghatag kanila kinabuhi. Bisan pa ka ang ilang kinabuhi, bisan pa ka ang imong kinabuhi, imong gamiton kini may igsoon sa buhat nga daotan, magpakamatay ka sa buhat nga daotan, iya ka lang gyapon sa Ginoo. Apan mo lamang nga iya ka gyapong hukman kung nagbuhat ka og maayo, pag human paghukom kanimo, imong mapanunod ang ganti nga gikan sa Ginoo. Ang kinabuhing walay katapusan. Apan kung ikaw magkinabuhi nga daotan, hantod mamatay ka sa kinabuhi nga daotan, ikaw pagahukman sa Dios usab dito sa iyang gitagana nga paghukom sa silot unya dito sa linaw nga kalayo sa impierno. Mo kana may igsoon ang mabasa nato sa balaang kasulatan nga silang mga matarong sila makadawat og pasidungog gikan sa Dios. Makadawat sila may igsoon og ganti. Og sila usab nga wala motuo sa Dios, wala mangalagad sa Dios, sila nga mga daotan, sila usab may igsoon pagahukman sa Dios. Og sila gyapon hatagan og ganti. Ganti lamang sa kasakitan nga ihukom kanila sa Ginoo. Bersikulo 9 katapusan. Kaya alang ining maong tuyo, si Kristo namatay ug nabuhi pag-usab aron mahimo siyang Ginoo sa mga patay ug sa mga buhi. Praise God. Mato pa may igsoon, kaya alang nining maong tuyo, alang sa katuyuan sa Dios, nga ang tao iyang gihimo aron nga itang tanan nga nabuhi diya sa Ginoo, magkinabuhi may igsoon diya sa atong pagtuo, magkinabuhi diya sa pagkamatarong, magkinabuhi diya sa pagkabalaan. O kung mamatay man kita may igsoon, kay ang tao mamatay man gyud, ang tao gimutaan nga mamatay makusa ug tapos yan ang hukom mato pa sa Hebrehanon 9:27 ug sa ikaduhang Korinto, kitang tanan mga tubang unya sa hukmanan ni Kristo. Maghahatag kita og husay sa atong nabuhat, maayo man og daotan sa 2 Corintios 5:10, no? Kitang tanan may igsoon moatubang sa hukmanan sa atong Ginoong Dios. Mato pa sa dinhi sa bersikulo 10 atong
basahon kining maong nga bersikulo sa mao gyapon nga kapitulo Roma 14:10 nganong magahukom ka man sa imong gisuon o ikaw nganong magatamay ka man sa imong gisuon kay kitang tanan moatubang ra unya sa hukmanan sa Dios. Hallelujah. So kitang tanan migsuon moatubang ra unya sa hukmanan sa Dios. So, sa aton nang naisgutan lagi migsuon unsa man ang atong posisyon, unsa man ang atong titulo, unsa man ang atong nahuptan, unsa man ang atong kahimtang migsuon dinis kalibutan, kinsa kita ug unsa kita ka adunahan, unsa kita kasapian o kabus ba kita migsuon. Kitang tanan man nagsama migsuon hukman sa Dios. Kitang tanan moatubang unya sa hukmanan migsuon sa atong Dios migsuon. Kitang tanan. So bata, tigulang, lalaki o babae, adunahan o kabus, walay kahibalo o mahibalo migsuon, mga edukado o walay mga grado, ang tanan migsuon hukman sa Dios. Walay titulo o walay titulado nga mga tao, walay posisyon o mga tao nga nasa dagkong posisyon, kitang tanan migsuon hukman sa Dios. Hallelujah. Muni migsuon nga gikinahanglan nato migsuon nga mato pa kinahanglan ang matag usa ka tawo Roma 14:5 kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit nga pagkadani diha siyang kaugalingong hunahuna. Kinahanglan nga ang matag usa ka nato migsuon mahibalo. Kinahanglan nga adunay husto o pag plastar maigsuon sa iyang kinabuhi diha sa iyang hunahuna kung unsa kita o asa kita maigsuon diha sa atong kaugalingon karon. Kung anaa kita sa Dios, anaa kita sa Ginoo diha sa atong pagpangalagad, pagtuo kaniya, kinahanglan magpadayon kita maigsuon diha sa atong pagtuo. Kaya mo lamang kana migsuon nga sa atong pagbarug kung asa kita migsuon, unsa kita diha sa atong pagtuo. Mao kana makahatag kanato migsuon og kalig-on sa pagbarug migsuon diha sa unsa ang kamatuoran nga anaa kanato. Unsa ang kamatuoran? Ang kamatuoran mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ato pa sa atong Ginoong Hesus sa 1:14 ako ang dalan ng kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan gawas kun dili pinaagi kanako. Walay makaadto migsuon didto sa iyang ginharian sa langit kun dili migsuon diha lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanan, siya ang atong mangluluwas, siya ang maghukom sa tanan usa diha kita musalig, diha kita mudangop maigsuon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya ang tag-iya kanato maigsuon, iya kita. Ang tanan nga aniya kanato, ang atong gininhawa, ang atong kusog, ang atong kinabuhi, ang tanang butang nga atong nahuptan, kining tanan iya sa Dios. Walay ato maigsuon. Bisan ang atong kaugalingon, dili ato. Bisan ang atong lawas, ang atong kinabuhi, wala gyud ato niini maigsuon. Kining tanan iya sa Dios. Basta gikinahanglan atong pamalandungan maigsuon. Busa gikinahanglan nga ato siyang pasidunggan, ato siyang pasalamatan maigsuon. Sa tanang panahon, tanang higayon, tanan adlaw nga moabot sa atong kinabuhi. Mato pa, kinahanglan ang tao nga magaila sa tanang adlaw ingon nga managsama ra. Magaila kita maigsuon sa tanang adlaw
sa Dios. Magasimba kita sa tanang adlaw sa atong Ginoo. Sa tanan natong pagabuhaton, kinahanglan nga ato siyang pasidunggan. Kinahanglan nga ato siyang pasalamatan. Praise God. Sa katapusan, migsoon, akong basahon ang Roma 12, versikulo 1 paingon sa 2. Kini ang halad nga buhi. Busang yun ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o ginhamponon sa Dios ang halad nga mo ang inyong espirituhanong pagsimba. Unsa kuno mga igsoon, kinahanglan atong itugyan ang atong mga lawas. Kay mao kini mga igsoon ang atong halad nga buhi. Mao kini ang atong gikinahanglan mga igsoon nga ihalad sa Ginoo. Dili ang atong kwarta mga igsoon, dili ang unsa man nga mga butang ang moray atong ihalad sa Ginoo. Labaw sa tanan ang atong halad may igsoon. Mao gyud ang atong kinabuhi. Kato pa, unya ang atong kinabuhi kinahanglan nga balaan ug hinamponon sa Dios. Kinahanglan nga atong ihalad sa Dios ang atong kinabuhi diya sa pagkabalaan. Aron nga kini mahimong hinamponon sa Dios ug mato pa ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. So ang atong halad may igsoon sa diya nga atong ihalad sa Dios ang atong kinabuhi. Mausab ka na may igsoon ang atong espirituhanong pagsimba kaniya sa kanunay may igsoon. Kung kanunay nato ginahalad ang atong kinabuhi sa adlaw-adlaw, sa tanang higayon, tanang panahon, tanang gutlo, tanang oras, mao kana may igsoon ang atong usab nga pagsimba kaniya, ang atong espirituhanon pagsimba kaniya may igsoon. Dili lamang kay ihara kita makasimba may igsoon sa adlaw nga Sabado. Dili lamang kay ihara kita makasimba sa adlaw nga Domingo. Ang pagsimba sa Dios may igsoon sa diya nga atong ihalad sa Dios ang atong kinabuhi sa tanang adlaw, sa tanang oras may igsoon, tanang gutlo samtang kita aduna pay kinabuhi. Ayaw kamo pagpahiyon nining panahon sa kalibutan, kung dili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingong pinaagi sa pagbag-o sa inyong salibutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo ug hinamponon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Versikulo 2, Roma 12 versikulo 2. Mato pa ayaw kamo pagpahiyon, dili kita mo sabay may igsoon. Dili kita mo sunod, no? Niining panahon sa kalibutan karon, no? Unsa may igsoon ang mga uso, unsa ang mga style nga dili maayo, unsa mga uso, unsa mga style nga binuang, unsa ang mga uso sa daotan, unsa ang mga dili maayo nga ginahimo dinhi sa kalibutan. Sama may igsoon sa ulog dinhi sa kalibutan nga mga pangilin, sama nining mahal nga adlaw may igsoon. Nga ginasaulog may igsoon sa pipila nga ang maong pagtulun-an gikan sa pagano nga gisunod usab kini sa pipila ka mga Kristiyano may igsoon. Sa walay pagsuta, walay pagsusi may igsoon kung kinigikan bagyod sa mga pulong sa Dios. Walay pulong sa Dios may igsoon. Walay atong mabasa sa Biblia nga nagsugo kanato sa pagsaulog may igsoon sa Semana Santa. Pagsaulog sa gitawag nilag mahal nga adlaw, ining pagsaulog nila sa pagkabanhaw. Kanang tanan may igsoon gikan sa pagano nga pagtulungan may igsoon. Dili gikan sa pulong sa Dios. Basta mato pa ayaw kamo pagpahiyon nining panahon sa kalibutan. Kung dili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingong pinaagi sa pagbag-o sa inyong salibutan. Usbon hinuon nato may igsoon natong hunahuna. Kung unsa ang husto, unsa ang kamatuoran diya sa pulong sa Dios, kung unsa ang atong mabasa, unsa ang atong nadungog nga kamatuoran nga gikan diha sa balaang kasulatan, mao ang atong sundon may igsoon. Diha nga kay mao kini ang magausab kanato, magausab sa atong mga hunahuna. Kung unsa ang sayop, no? Gikan sa kamatuoran, no? Kinahanglan nga atong
sabton, atong usisahon maigsoon, atong susihon kung unsa ang atong pagbarog karon, unsa ang atong asa kita nakabase maigsoon, asa kita nagtindog sa atong baruganan, sa atong pagtuo. Kinahanglan nga diha kita mo barog maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo. Siya lamang maigsoon ang bugtong patukuranan maigsoon. Wala na laing patukuranan pa gawas sa kapahimutang na mao ang atong Ginoong Jesucristo. Atong pasulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 3 11 nga mato pa nga wala na ilain pa nga patukuranan. 1 Corinto 3:11 kay wala na ilain patukuranan nga gipahimutang panibisan kinsa gawas sa kapahimutang nga mao si Jesucristo. Praise God. Siya lamang maigsoon ang patukuranan, siya lamang ang gikinahanglan nga diha kita mobarog kaniya, kay siya lamang ang kamatuoran ang atong Ginoong Jesucristo. Dalaygon ng Dios maigsoon siya mga pulong hinaot ang matag usa na panalangin sa mga pulong sa Dios na usab karon nga atong ginatun-an ang may tungod sa pagkahibalo nato maigsoon nga kita mga iya sa Ginoo. Hallelujah. Kitang tanan katawhan maigsoon. Walay ato maigsoon. Walay tao nga moingon nga siya lamang siyang kaugalingon ang magbuot, siya lamang ang tag-iya sa iyang kinabuhi. Ang tag-iya sa atong kinabuhi, ang magbuot kanato maigsoon, walay lain ang atong Ginoo, ang atong Ginoong Jesucristo, ang atong bugtong Dios ug ang atong mangluluwas. Siya lamang maigsoon ang tag-iya kanato. Kung kita buhi karon o kung mamatay man kita iya sa Ginoo. Hallelujah. Versikulo 8. Kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Sa ingon niya na, mabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Versikulo 9. Kaya alang nining mong tuyo si Kristo namatay ug nabuhi pag-usab aron mahimo siyang Ginoo sa mga patay ug sa mga buhi. Mao nga ang atong Ginoong Hesus, bisan siya namatay maigsoon dito sa krus Kalbaryo, pagkahuman sa tulo ka adlaw maigsoon nabanhaw siya. Nabuhi siya pag-usab. Kay mato pa din ni maigsoon aron siya mahimo nga Ginoo sa mga patay o sa mga buhi. Siya maigsoon ang una sa nangamatay nga nabanhaw maigsoon. Hallelujah. Busa ang tanan nga mga katawhan sa Dios nga nangamatay na karon, sila pagabanhawon usab unya maigsoon sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Kauban niya, ingon nga siya nabanhaw, ang tanan usab nga mamatay diya sa Ginoo mabanhaw. Ug ang tanan usab nga buhi makauban unya maigsoon sa pagbalik sa Dios. Sa diya nga iyan ang pagalalinon ang iyang mga katawhan didto maigsoon sa kahanginan, kauban sa mga katawhan usab nga pagabanhawon pag-usab ang iyang mga pininig, mga linos. Kauban kitang tanan nga mga buhi. Busa ang atong Ginoong Jesucristo, siya maigsoon ang Ginoo sa mga patay o sa mga buhi. Og kita, iya kita si Ginoo, kitang tanan katawan. Dalaygon Dios maigsoon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Hinaot ang matag usa, padayon kita maigsoon magatuon sa mga pulong sa Ginoo kay pinaagi sa atong mapagtuon. Magadugang nga atong kahibalo kaalam ni Espirituhanon ug atong masabtan ang mga butang, unsa ang kabubuton sa Dios, unsa ang mga plano sa Dios sa atong sa kinabuhi. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan og daghang salamat.